So, tiluan taning cookies na gipalit na ako para kay Zach. Actually, lactation cookies ni siya para sa mga mothers nga bagong nanganak para magkagatas. Pero kay natural ingredients man siya. And gias na akong seller kung okay ba siya sa mga toddler. Then ingon siya, nagkakaon man daw po dihang anak daw nga toddler. So, gipalit na ko siya kay ngano, picky kayo si Zach, di mo kaon. Di siya mukha maski unsa ang ginakaon niya, mga biscuits lang. Na, unhealthy po kayo kung kana lang po ginapakaon. Labi na ka itong mga artificial nga mga kuan. Kanang ginapait ko na ito sa kilid-kilid lang. Sky cable man ka, no? Sky cable. Cable man ba? Nag-green na maday. Ano na yun siya kayo? Ano siya naman nag-sky cable ka? Kasi magustong bayad ani, oy. Pila day monthly mo ang signal te. Murag 300 mo sir, 400 kapin. Ay, murag 400 kapin. Naas man tata? Kanamay ka ng signal sa sky cable? Ang mga laging kuha na wala laging signal. Nabaryan na. Nabaryan na. Bago lang nabaryan. Oo, as in wala jud siya. Sige lang ko na siya ingunan mas kinabarihan na. Dili, sahay, mag-ingunan siya. Wala jud siya mga channel. Ako kaya si ma'am no, kung pwede ba na-terminate niya ang kuano, then tapos ilisan og laing cable ba. Ano? Kay gansi kayo magkada ta magbayad, then tapos wala ikuan. Siya na ang uban. Karon jud kay empty jud tanan. Gani, gansi kayo ta sa bayad. Gani, mugda na siguro sa PLDT guro. Naman sure sa cable sa PLDT, no? Murag nanas na, oy. Murag kanang cable. Sige, balik ang tawag. Salamat. Try na to. Itry na to kung ginahan ang baby na ko. Tara. Ay. Di pa mo gusto ko siya gutom, day. Hindi ako na eh. Give na lang ni mami. Thank you. Ngayon na lang takaon ha. So, nangita may parkingan. Wala may choice kundi mag-park mi sa Gmall. Kaya wala yung makitang parkingan sa Davao Dock. Pero kung wala kayo ipaliton diri sa Gmall, tapos nag-park ka, diri mo bayad ka og 20 pesos. 20 or 30 pesos? Chris? I think 30. 30 pesos man siguro. Kaya mga tanan man sa inyo, huwag ka nang kuan. Labang mo'y gipalit. What's the minimum purchase you have to make? I don't think I don't think they have minimum. Maybe I'll buy As long as you I'll buy 2 waters. That way the 30 pesos isn't sale. O wala pa may ka-parking kay napuno po ang parkingan sa Gmall. Mutaha may mga parkingan eh. Muni pinakapait rin man ni downtown kay patadagan na nagsakyanan. Dito ka kita parkingan. Maski pag gamay itong sakyanan. Nato'y parkingan sa ospital pero puno-puno po. Baby! Hi! Ay, sisay! Hi! Binutag hapay sa mong baby ay. Ha? Dito ba? Apil ka itong background tato nung isa. Okay na, tiil raman. Minsan na, anak. Hapit na si Doc. Hapit na. What? Minsan na, anak. Suki ko siya ng dula ni doktora, no? Yan, Zizay. Ano mo tayo? Patata, dami siya din na. Up. Ha? Maban, ato rin siya ito. Kailan, di ka sa klinik ni doktora, no? Oh. Ay, dirty na, anak. Umigat ka, umigat. Den. Hi, Doc! Natulog ang mong baby boy. Natulog ang mong baby boy. Namin sa Banana Hotel. Dari may mag-date. Ngaon lang. No, na among dessert. Chocomoy. Yummy. Hagar,
Ricardo Verzuza. Katulog kay kumatadag ko yung eye bags. Bago lang ko na mag-study. Nag-ready ko para sa training ugma po mga alas 2 sa hapon. And dili pala ang final demo. So let's see ko makapasar ko sa training ugma, pwede ko makaproceed sa final demo. And then another study na naman para sa final demo. And kanang final demo, mo na dyan na siya ang basihan kung mapasar na baka as an ESL teacher. Wala na ko yung exercise kay tungod busy kay ko nag-study sukad adto Friday. Friday ba ko na interview? Sukad adto pagka pasar na ako sa interview, nagsige na akong study non-stop. Mag-start ko kasagara 4 PM. Oh no, last time 2 PM na. Human ko mga 11. Karon 11 ng gyapon. Gabi na. Mag-good night na ko. Kay katulgon kay ko. Si Zach, hyper kayo. Naka-charge pa. Siya may pinaka-hyper pa na mo. Okay. Galain pala kong tiyan. Gahapon ko di ka-start. Ay, galain akong tiyan. Mag-good night ako. Okay, mag-CR pa ko. Bye. Mag-good night na siya. Good night. Good night, good night, good night, my baby. Alang sipon. Oh. Ay, ang sipon, daddy. Ay, tila. Ah! Daddy. Ay, kalami. Lami na. Part-part, tamis. Agoy, mamaya na akong kuwan. Hala ka. Ipapis lang ako kaming doa. Hala. Sa ate Chris gani no, natakdan na po no. Velma was busy Kaya practicing kay her school. Adi. Kaya And lami maybe it's ato like na ko OJT eh. almost. You're kind of doing OJT almost. Yeah, it's kind of like that. Okay, good On the night. job training. Kiss. Kiss. Fine kiss. Almost. Kiss, kiss, kiss. Kiss. Kiss apa? Ah, dili man ikaw. Now, flying kiss. Flying kiss dali. Ano lang? Ay, ayaw na kay Mayabo. Sige na. Flying kiss ba? Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss Okay. daddy, baby. Ay, daddy, yan ang buskago. Baby, kiss- Kilod niya. Wala pa kiss na ako daddy. na-arrange na. Kahit ang buskaga. Wala di Baby, doble sa trabaho. Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Kalami. Ako po, be. Punpun. Kiss ko sa punpun. You're putting your Kiss. fingers in daddy's water? 'Cause, Lami. So, nalobat ko ganiya. Wala kay ko naka-vlog kay wala man ko extra battery. Nawala lagi itong original na akong battery. Hindi na ako makita kung asa na ako nabutang or asa ni Chris nabutang. Ipangita na mo na galubog na mo mong kwarto pero wala na mo nakita. Karon day ako ang training. Excited ko nga medyo nakulbaan. Kung mapasar ka sa training, then mo-proceed ka sa demo. Muna naka-formal ko kay mo ni siya ang requirements nga suoton namo. Pero sa ubos naka-short lang. Of course kay dili man sa atubangan, atubangan sa taas ang makita, no? So karon, mobalik lang ko niya kay moadto na ko sa akong face chair. Moadto ko sa akong table kay napa ko ipasa nila nga ma-endorse ko nila kung panalitan makapasar ko sa training, ma-endorse ko nila sa demo. So, good luck to me. So, ready na si Madam. Kulbaan niyo ganiha ba kay duway ko kasen kaya ako ang internet nagkabuang. Bawal na ba na sa ila pag ang internet ka ng dilibitaw ka ng kusog, pili mayo. Medyo kulba na. May gabi, nanihapon ko karon. Ako lang nanihapon karon kay si Chris nagbantay ni Zach na yon. Gisugo man ako tong duwagod mo pa itong tampal kay akong tingo wala na. Mahadlok ko nga mawala ni nag-demo na nako. Nalawa mong TV. Walay signal. Kanang nagpatawag Sky Cable nga maski nagbayad ka. Walay mga salida ang ubang channel. Kasi makarelate. Actually, di ko ginang Sky Cable kay dire. Kanang dili nila wala slay kanang kuan ba ilang bill permenting ulahi. I mean, wala jud may madawat nga bill. Moadto pa mi sa opisina para lang magbayad sa amo ang kuan among bill.
Kay nga no, natingala na lang may nga naputlan me. Pero karon di na siya putol ha. Gibarya na. Gibahin na last week lang. Ang 700 ani nga channel kay naka-green. Naawa gani. Ako mi on ang 700 na channel, naka-green siya. Ambot tungod sa drama aning Sky Cable. Pero nag-loading man siya oh. Wala lang siya nahuman. Wala na. Oh, di na siya green. Itom na jud siya. Ibutang na tugto. Ay, sami napay ilahang remote mo press ka og to. O karon no, ni press og to, pero ganiya pag press na ako na imong 7. Pag mo press po kag 7, may imong 0. Lalab. Isa pong gubaon ako ang camera. Dugay na maguniwan ako gigamit. Then karon gigamit na ako. Actually, ginagamit na ako ni para mag picture kay ginahan po ko sa quality sa picture ani. Nawala ko kay na off ang kanang kuan camera nako. Kaso ginabutang mo ko na ako ani siyang camera sa akong bag mo nang kanang magdadalimig na ikwaon, mura siya natandog. Basta na naguba lang jud siya. Nang mamatay siya og kalit kung mag-video call. Labi na ganiha. Nag-video call din namatay siya. Oh, ana siya. Asa ka na? Baby, come here. Say hi. Hi. Hi! Ay, sasay ka cute. Hi! Pakit po, pakit. Flying kiss. Kiss sa camera. Na, kiss sa camera na. Kiss. Look, mami, oh, ano. Kiss sa camera. Kiss. Ah, kiss na lang. Kiss camera. Kiss. Bakit? That's a camera, baby. Kiss. It's Kiss a sa camera ba? Na. Daychatay. Shy? Hug ko siya, mami. Oh, hug ko, mami. Oh, love ko na ni mami na. Big boy na mga baby na. So we've been doing good. I don't know if anybody here is watching us from some of Emma's older channels, but we've been doing good. I've been active on Steemit. It's a new platform for social networking. And if anybody wants to join us at Steemit Davao. It's a Facebook group. Amen. Bago lang ko na magpa-massage. Nice kayo. May kay feeling ba, pero kung sipon tulo. Ulo ko. May gani, nadadali na ako itong kanatang. Itong mo na ko niya ba? May akong tap-tap sa akong ilong. Pero pag hayang nabitaw na, lisod na kay ginawa. Ganganga lang ko. Hi, buday. So mag-edit ko karon og kanang introduction namo kay para maka-upload ako og video. So sige, maghimo sa kog shakes ni Chris. Shakes jo daghan kay duha. Maghimo akong shake. Herbalife shake. Wala mo na siya ni hapon kay iyahang dinner or breakfast. Usually yung dinner breakfast koan Herbalife shake. Ako lunch lang na ako na gina-take. So, naga-breakfast yun ko og kanang kuan rice. So, 1 cup of rice lang. Tapos, nagainom po ko niyo protein shake. Kani og katong protein sa kani ginainom na ko ni siya kung mag-workout ko. Habang isa na kasi man ako naka-workout ba. Tapos kani siya nahurot lang ganiha. PPP ni siya, ginamix na ko na siya sa shake. Nahurot na. Then tapos among flavor ana mo. Pinaka-paborito ng flavor sa Herbalife na shake is actually lami sa tanan. Pero naman dito yung mga paborito kay no. Katong kuan, vanilla og cookies and cream. Lami na sila. Tapos, mabusog pa ka. Actually, maghima kong duha karon. Kaya ako aga guys. Wala edit ko. Daga-shake po ko para busog sa desod ang tiyan ba. Yeah. Mag-good night na lang ko na kay mag-edit man ko no. And, subscribe lang kung gusto mo nga mag-update o mga videos pa na mo. So, bye-bye!